Ambi boy be. Ha, ita prank! Budget kay klaro boy. Ayaw nagsalig og tao sa yun. Ay, mong bana si Buito ko. Uli ito, Sige, nahurot na sige. inyo Sige, para sige. sa inyo. Wala na tayo kumala sa pamilya. Oy boy, murag lami na yung gidala ba? Akin ni marang sa yun. Oh, akuan na na boy be. Dilit ko kaya ako ning karon pagpalit og imo. Sige na, good boy, kay medyo gutom ko karon ba? Dili lagi ko pagpalit og imo. Sige na, good boy, guwapo bitaw kay kakaron. Yara sa no, imuha na ni. Aw ka na ba, good boy? Ambi boy be. Ha, ita prank! Budget kay klaro boy. Ayaw nagsalig og tao sa yun. Okay boy. Sa yun na yung papad niya. Na, nag-inom silang baro. Tingnan, mabalik ko karon. Okay boy. Ba, mo anay daw to si Buito ko karon. Amayo, para madungagan niya mong shot. Wala nang tato mo ipaulit dayon. Mo anira lagi daw to siya dire. Mayon ta. Pinakamaayo ato, pre. Kung magdala siya og shot, Tamo siya trajud ang naa sa inyong utok. Storya pod. Pre, kung ka mura na shot, graba. alangan, wala man ka. Alay, dire. Nanguha ko barang pre, para natin pulutan. Amayo, para natin mo usap-usap karon. O, dala, shot, o. Di balansin na ako nadaan pre. Kondisyon pa kayo na imong utok pre. Wala man ipaglubad pre, giyati man mata sa tuwang asawa. Basig apaso na po ka karon, pre. Na, magkagubot ang butani pre. Dili na pre, oy, kaya ako natin kasabaan. Ikasabaan ka, ha? Or ikaw ang ikasabaan? Lagi pre, di na ito maapas karon. Mailan na yun na karon pre. Tama juga diha, pre. Budungag ko og shot kung dili ni apason. Ah, dili na kumuasa na pre. Wala gid may salig sa kuha ba. Dili ba yung kamasaligan? 1 point. Asawa mo. Asawa jud lagi. Boy, boy. Ay, mga asawa nagdalag-lag araw. Nawal lagi pre. Sigurado ka sa yun? Sigurado lagi boy. Ali boy, ako'y bahala sa imo. Sige na, pre, sabay din na si Sayon. Sama ni pre. Sayo, nasa ko naman dalon. Ali dire, ako'y bahala sa imo. Dili lagi ka masaktan. Lakaw na dayon pre. Ah, okay pre. Ay, muksa ba ha? Nasa yun, nasa yun. Yan, aboy, guys, ako 500. Wala yung mga kwarta. Ah, bahala ka boy. Di araw. Ay, 1,000 na, stun na lang. Ah, dili pwede na. Kana na lang be. Nako, rama kayo ni Sayon. Ay, tugan na lang tika sa imong asawa. Ihatag na lang na pre. Naraw. Ali dire, sulod ta. Tanawa ra lagi ni si pare ba? Ayo! Ayo! Oy Mads. Uy, Barok, nadre akong bana. Wala raman diri Mads. Kamera yung duha diri, Mads. Asa, man din akong bana, oy. Ate, kinsa imong gipangita? Ay, akong bana, kita ka sayon. Ay, mong bana si Buito ko. Unsay, sayon. Na, ang dami ni Sayon pre. Imong bana ba na dire sa sulod? Unsa sayon, nada sa sulod. Uli ito, Sige, nahurot na sige. inyo para sa inyo. Wala na tayo kumala sa pamilya. Bantay lang ka Sayon. Ay, lagi salig sa tao, boy. Sapran! Sayon, amuha ng 500 ha. Okay, baro, pagkuha mo gisa kakis. Binili ko na pre.